Okay, mayong mudto usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ana na pod kita manghigala tindi nga atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Aboy no adlaw na usab karon nga sa matarong adlaw ang higala, adlaw karon nga Biyernes. Biyernes ba? Yeah, Biyernes ang higala, no? Pizza 22, no? Pizza 22 na kini sa bulan sa Pizza 22 na kini sa bulan sa Disyembre. No? So nahala, no? Padayon ta sa ato ang mga buluhato ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad ni ining kamudtuhon. Aboy na mahigala. Ari kita sa ato ang mga pagtimbaya, no? Atong timbayaon di ay ugmayong mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager si Father Rama Ata diri sa Sibulan, ato pod nga kining atong timbayaon pod manghigala og mayong mudto ang ato usab nga mga kaigsuunan nga mga ato po dahil nga timbayaon o mayang mudto ang atong mga kaigsuunan nga kanunay usab no nga nangalagad no sa ato ang simbahan Katoliko, ang atong mga lay ministers, ang ato ang mga kanang kamadrihan, mga kauban ako mga kaparian, of course ato pong timbayaon si Bishop Julito B. Cortez. Ayan no. Abi no dunay mga background karon diri may gala kay nagparty no ang Purok 2 sa ato nga kining poblasyon diri man madungog silingan na magunamo ning gym sa muna nga madungog pud mahigala ang party sa ato ang mga kaigsuonan nga miyembro sa Purok 2. Ayan no. Nahala no may mudto na kanatong tanan ug nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay Panglawas. Abi no ari na kita mahigala sa ato nga CBCP News. CBCP News, pagkuruna sa imahe sa Our Lady of Fatima sa EDSA, aprobado na sa Talahurog Santo Papa. Gilauman nga ang maong deklarasyon makadugang sa ato ang debosyon kang Mama Mary isip patron sa nasod Pilipinhon. Balita manghigalang gikan sa Batikan, laing Pilipino nga pari sa Estados Unidos o USA ang na-appoint ni Pope Francis isip Auxiliary Bishop usab sa Archdiocese of Philadelphia. Siya mao si Bishop-elect Efren Esmilia nga tubong Nagcarian, probinsya sa Laguna. Mao kadto manghigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug padayon kita manghigala sa ato nga mga buhatonon. Bino ari kita manghigala sa atong Saint of the Day. Kinsa may atong santo karon manghigala. Ang ato ang santo karon walay lain kung dili si Saint Anerumon, Anerumon, no? Saint Cherumon, ayan. Cheromon, no? Saint Cherumon. Abi no kini si Saint Cherumon, bishop kini siya sa Nelipolis, Egypt during the persecution of Emperor Trajanus Decius. No, because he was already old during the persecution, siya ug ang iyang mga kaubanan nangiskapo kini sila, fled into the Arabian desert and were never seen again. No, dito na in town gyud na dito na sa iyahang pag-iskapo dito sa disyerto sa Arabia nga nakabsan in town sa kinabuhi kini si Bishop Cheromon, no? Ang obispo usab sa Nelipolis, Egypt during the time of the persecution of the Christians and the reign of Emperor Trajanus Decius. Okay, no, nahala padayon ta mahigala sa ato ang mga buhatono ni ining kabudtuhon. Abi no ari kita manghigala sa ato ang catechism. Abi no sa atong catechism manghigala, unang pangutana, nano Father? Nganong di man pwedeng mga lawat, no? Ang magtiayon nga wala makasal sa simbahan o sa sipari. Unang-una, ang civilly married man god alang kanato, no?
dili na siya balido sa Katolikong simbahan, no? Muna nga kung kuanra ang magtiayon si bilimanid lang, kinahanglan gyud na sila og validation, no? Dili usbon og kasal, kana bang i-validate ang ilahang kasal, no? Usbon sila og dili na kaslan ko kanang kompleto gyud, pero i-validate ba ang ilahang kasal kun validation, no? So so kung ang usa ka Katoliko no nag-ipon-ipon lamang or baka civilly married lang kana ba nakasal na sa huwis o sa mayor, kinahanglan dili gina sa pakalawaton ngano man tungod kay doon na maguna sila sexual relationship na they are committing kanang fornication, which is a mortal sin. So receiving communion outside of the state of grace is very dangerous. So mana no, kay dili man gyud lagi na malikaya nato nga doon na gyud sila buhaton, no? Sa nang buhatonon ba sa bana o asawa. Unya makaingon kita nga nakakommit sila ni ana og fornication. Muna nga matud pa kinahanglan nga dili gyud sila pakalawaton. Abi no. So padayon ta mga higala no sa atoa nga mga buhatonon niini kamutuhon. Bueno, padayon kita sa atoa nga mga kining gitawag natong mga pagtubag sa mga pangutana. Another question. Padahal pila man gyud edad sa usa ka bata nga pwede na siyang mangalawat. Bueno, kung edad ang hisgutan, no? Age of reason. Kana bitaw ang bata bitaw urag ingon tampula may buot na ba? May buot na siya. No, but this should undergo child catechism. Kinahanglan nga bisan tuod kung may buot na siya, kinahanglan pag yun nga ipa-undergo gyud siya og child catechism, no? Kanang tudluan sila og mga basic prayers, simple explanation what is the sacrament of confession and the sacrament of the Holy Eucharist. Doon niya ang maghisgot itang edad 7 years old, no? Muna age of reason nato. So unya, so klaro na ha nga ang bata kido naman gyud mga inahan ba nga tungod ba kaha kay gusto sila nga ang ilahang anak makakalawat gyud, bisag wala pa makaagi og catechism, bisag wala pa makaagi og kumpisal, first confession, ila nang iduot kini bata in town malibog ngano man taon sa niya. Ang nang ako silang gikuanan nga dili gyud na siya maayo, no? Kinahanglan gyud nga ang bata makaagi gyud usa og basic catechism, no, aron nga makasabot pud siya kung unsa ang iyahang gidawat. Okay. Another question. Father, kanus amang gyud kita mutawag og pare para pahilugan na ang atuang mga nagbasakiton? Anyway, according to Canon Law 1004, Article 1, the anointing of the sick can be administered to a member of the faithful who, having reached the use of reason, begins to be in danger of death due to sickness of old age. Contrary to the misconceptions held by many, such being a liturgical abuse kanang serious illness na. Ayan, no? Sa ato pa kanang bitaw kinahanglan gyud nga dili gyud bitaw kaayo ba kana bitaw ang pagpangalawat gyud naman gyud magtuo ba nga para ra nga kana bang serious illness na gyud, kana bang murabag nagtinga-tinga na ba? Nahanglan nga maayo ba makakumpisal pa ato na daan nga pahilugan. Okay, no? Arikit kung sa Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 sa 15, kung adunay magmasakiton sa kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa simbahan aron magampo alang kaniya ug nganlan ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Ang pagampo inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo mopahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Busa pagsugiray kamo sa inyong mga sala o pagampo alang sa usag-usa aron kamo mga ayo. Ang pagampo sa tao nga matarong dakog kahimuan. So muna no nga ang inubanan sa anointing of the sick kini bitang paghilok sa sakiton, maupod kini bitang pagkuan ba pakumpisal sa
ato ang mga masakito, no? So muna nga kung mahimo kanang maayo pa makasulti pa ang ato ang mga masakiton, ato na sikining pahilugan aron nga makakalawat, makapangumpisal ug mahilugan, no? Klaro ba? Ana, lain question no higala. Father, tinuod ba nga ang silot sa abortion excommunication? By the way, ato sang i-explain ng unsa ning excommunication ha. Kining excommunication, buti pa sabot, dili na ka-entitled to receive any sacrament gikan sa simbahang Katoliko. Di na ka pwedeng mga lawat, di na ka pwedeng mo mangumpisal, di na ka pwedeng kaslon sa Katolikong simbahan, dili na gani ka angay pasudlon pa kung mamatay na ka, dili na ka matagaan og funeral services kay excommunicated naman ka. Wala, no? Nya according to CIC canon, according to canon, no, kanawitang Code of Canon Law 1398, a person who procures a completed abortion, no, incurs excommunicatio lati sentensya, no, lati sentensya, excommunicato lati sentensya. Buti pa sabot, automatic na siya nga kanang tiwalag na sa Katolikong simbahan. Pero mapabalik ka hapon kung makapangumpisal siya o kinulsulan gid niya ang iyahang mga kasalanan. Klaro? Nahala, no? Panayon ta sa atong mga buhaton. Kumusta dahi, no? Kamong tadan din na sa Paliw, din na sa Bukiran sa kining diya sa Kumbira sa Siato, no? Kumusta nga itong hinahinay tag panrapo manghigala ha kay init kayo. Init kayo diri sa ako ang nahimutangan, no? O gani init ang suga o dili pod aircon ning ako ang kwarto. Ana, no? Sa pader, makasala ba ta? Makasala ba ta kung manugal ta? Okay. Gambling in itself is not intrinsically evil. No? Kamuna nga strict adherence to this, no? Kini gitawag na to, kinahanglan nga magbaton gyud ka og temperance. Magpugong-pugong ka ba temperance? Nga naman, kay basin og maapektuhan unya ang imong pagtuman sa imong obligasyon sa pamilya. Although nga ang pagpanugal, dili gyud intrinsically evil, pero kanang ang gidili ra ini, strict adherence, kana bitaw ang imuhang pagpanugal nga wala na'y pugong-pugong ba, wala na'y temperance, nga to the point nga dili na ka makatuman sa obligasyon sa pamilya, dili na ka makapabiste, dili na ka makapakaon, dili na ka makatuman sa obligasyon, na anapit na diha nga sala. And number 2, the games must be fair. Fair good, no? Ang mga dula nga ato ang nahimo. Okay? Okay, so another question tang higala. No, ngano man tang Katoliko nga maghimo man tag mga prosesyon. Uy. Abi no, nagkalain-lain ang mga rason ni ana. No, dili ta makaingon nga usaray rason ni ana. Daghan kay mga posibleng rason nga no nga nahitabo nga ang usa nga kita mga Katoliko mo pahigayon og mga religious profession. Binase kini sa mga panghitabo ni adtong kakaraanan bani sa panahon pa nila ni Haring David. Sila si Haring David naghimo naman sa ilahang mga pag-procession, di ba? Si Haring David sa Exodo, no, sa Exodo man siguro kini 13 kung atong tanawon sa nagkalain-lain nga mga kanabitang teksto sa Biblia, no? Daghan kayo ang mga parte nga nag-procession. Unang-una si Haring David iyang gi-procession ang kining gitawag nato og karka sa kasabutan, no? Si Haring David. Ang mga Israelita nagpanaw sila gikan sa Ehipto paingon sa yuta nga gisaan kanila sa Dios. Sa ato pa kuan gyud kanang nagkalain-lain nga rason. Noon niya si Kristo mismo sa iyahang
kining gitawag nato pagsulod sa kining malampusong pagsulod sa Jerusalem, nagprosesyon po sila. Daghang kayo sila si Moses, sila si Haring David, pero magkalain-lain ang mga rason. Si Haring David, nagprosesyon siya, tungod kay matud pa, nagpasalamat siya sa Diyos. Unya, sila si Moses, nagprosesyon po sila sa ilang pagpanaw, paingon sa yutang sinaad. No? Sila po si Kristo po, nagprosesyon po siya sa iyang pagsulod sa Jerusalem. Ito pa, kung atong tanawon ang tulo ka mga basihan, si Haring David nagpasalamat, si Moses nagpanaw, no? O niya si Kristo po nisugod sa iyang ministry sa Jerusalem, mao ang kanang gitawag nato pagpasakit, pagkamatayon o pagkabanhaw. Sa ito pa, kining mao nga mga panghitabo, dako kini kaayo og kalambigitan usab sa ato ang pagtuo Katolikanhon. Ilabi ni gayud sa nagkalain-lain nga mga punto panalitan kining pagpasalamat. Namuna nga maatong iprosesyon ang usa ka santo tungod lagi kay sama kang Haring David nagpasalamat punta sa Ginoo uban sa pangama sa maong santo. Ingon niya na, no? Kasi Haring David, di ba? Nagpanaw siya, nagprosesyon siya, inubanan ang arka sa kasabutan. Agi o pagpasalamat sa mga kadaugan, sa mga gubat nga iyahang nagian. Pagpasalamat. So kita po, ato po gihapon nga gisunod ang panigingnan ni Haring David. No? Pero si Kristo, no, nisulod siya sa iyahang kining gitawag na to, nisugod siya sa iyahang ministeryo. Mauusab kita, no? Ang ato po nga mga pagprosesyon, agi usab og pagdawat sa atong tahas, no? Isip usa ka Kristiyano pananlitan, ha, unsa man nga kining mga prosesyon nga atong gihimo, kinibitang pagprosesyon nato sa Santo Entierro, no? Ato man ang iprosesyon, no? Magdawat ka na sa atong tahas nga andam kita pagsunod kang Kristo bisan pa sa mga pagsakripisyo. Kay si Kristo ang patayng lawas god ato nga giprosesyon sa ato pa bisan sa mga pagsakripisyo, musunod kita kang Kristo. Doon na giingon si Kristo niya na, no? Kinsa katong gusto nung musunod ka nako, pas-ana ang imong krus. Sa to pa, musunod kita kaniya even to the point of dying. Ingon niya na, no? Sa to pa, kung mga ang pangutana, nga naman ang Katoliko nga magprosesyon man ta, magdepende sa klase sa ato ang pagprosesyon. Dili lang kay usara na katubag. Nagkalain-lain nga mga tubag. Usana ni ana, katong gihimo ni Haring David, nagpasalamat siya. Usapod ni ana, pagpakita nga kita andang pagsakripisyo bisan gani sa atong kinabuhi diha sa atong pagprosesyon. Sa kanamitang magprosesyon ta Mabiyernes Santo atong ikuan ang Santo Entierro. O baka ang mahal nga birhen, usahay atong iprosesyon ng mahal nga birhen, nagpasabot ka na nga sama sa mga sa gihimo ni Mama Mary nga giangko niya nga sulugon siya sa Dios, maunusab kita. Atong gipasidungkan si Mama Mary isip kining gitawag na tugsulugon sa Dios nga naghatag kanato og maayong panigingnan kung unsa di ay ang kinaiya sa usa ka tinuod nga Kristiyanos ug isip sulugon sa Dios. So daghan kaayo magdepende sa ato nga gitawag nato gituuhan sa atong paghimo ni ana. So mga laing relihiyon maglisod sila og sabot tungod kay usara man jud ilahang mga laing relihiyon magtan-aw kanato medyo pod ba doon na sila yung mga kahibulong, doon na yung mga kalibog, pero dili nato na sila mabasol tungod kay wala man gud sila masayod kuno sa rason. Pero kita maminaw ta sa mga pagtudlo sa mga kaparian, mga seminars, siguro mawala po ang ato ang mga kalibog kung atong sabton kung unsa. Kami po sa mga pari nato, kami mga kaparian, it is always our duty and responsibility nga among ipasabot yun ang mga kaliko. Kamo ni akong gihimo. Pasko akong ipasabot, kining Semana Santa akong ipasabot aron nga ang mga tao kamao ug unsay mga rason ngano nga naghimo kita niining maong mga kalikukan. Okay? Bino dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Double A. Mana milit na usab kaninyo og manalangin kanato ang Dios magkaigahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon, Pilipinas.